Siyagan ko. Daw nagalutaw ako sa panganod. Hamakon mo, ni istorya ko sang malawig si Sky. Kanami lang ah. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Nice Liga Channel. Ang nagapalaga sa imo. Siyaga, Showtime Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pag... Ate, Inday Bila, kamustang pagpamasahe mo sa kay Jojo? Okay man, Lo. Ay, kanami gilit sa'yo magmasahe, no? Ay, oo, amo na ganing ginarecommend ko sa imo, balo ka. Masaligan ina nga pagkabata. Apo na ni Pariilyong. Abi mo bala, Lo? Nano tane? Kuan, Lo, ining... ambot, Gaano kasiling ka nga ambot, Kamaganabi sang buot ko sa iya, Lo. Oy, botong tanga bata niyo. May Catherine ina siya. May nobyan na si Jojo. Gali ka, Lo? Ay, oo, dali lang gid, ha? Makuan-kuan ay. May kantuon ko to. Dali ka lang, anay. Bawa itong tabata ni. Hindi na itong pagagawa si Jojo kay Catherine, ha? Sige na. Dali ka lang, anay. Ato na si Lolo Berto. Kung kantahan ko siya, Abi, ano ay hanang ihambal ni Jojo? Good morning, class. Good morning, Ma'am Catherine. Good morning, Ma'am Catherine. Ay, abaw. Kamusta ang adlaw ninyo, class? Okay, gid ma'am. Nagtuho na kami. Oo man, ma'am. Kay balo na kami sang amon mga assignment. Very good. Okay. Class, our lesson for today is science. Ma'am. Okay, Noy, what is science? Nalipat ko sa isabat ko, Hala, nalipat ka, Noy. Naamo na, kay way kagatuon maayo. Ang hampang sang cellphone among imo. Toy? Tuon bala sang maayo, Noy. Bala na niya. Sabat na, Noy, Ma'am. Okay, Noy. Ma'am, science is science. Ay, agay. Noy, amo man na sige hapon. Ang science kag science, pareho lang na. Aw, abi ko ma'am sa una, science. Subong, science na. I'm sorry, ma'am. Nalipat ko. Okay, kinalipat ka, Noy. Okay lang na. Basta tuon ka gid maayo, ha? Okay, ma'am. Okay, Toy. Ikaw na lang siguro? Ma'am? Okay, Toy. What is science? Ma'am, science is my lesson for today. Alam na gid si Toy. Palakpakan, tabi. Parmiloy, Prelio. nakita mo ng porma ko, ho? Oo. Gwapo man. Gwapo ko sa una sa Cebu. O sa una. Gusto mong ikaw ng gwapo. Wow, amo na yung gusto ko. Okay. Kabalo ka, Parmiloy. Subong nga adlaw, mamasyar ko kay Sky. Ba? Hindi. No, babagsagan ko nung kakita kay aswang sa reaksyon mo. Oo, kay gusto ko mga pamatud-an sa iya. Nga bisan may edad na kuya, kaya ko siya nga pangaluyagan. Ay. Kaya ko ipakita sa iya nga akon. Ang akon matuduod nga paghigugma sa iya. Sigala ko ba nga na kahamot sa imo? Bakal ka guro kayo ng girly perfume? Ate, oo. Hindi to bakal. Ha? Utang.
Pero, Sure. kinahanglan, subong adlaw, mamasyar na ko siya. Agod nga makadate na kami nga duwa. Temprano pa ba di? Dapat karon sa gabi. Amo gina yung mas nami kung temprano. Sige. Pero, Ah. Paulma ko danay kwarta. Regaluhan mo si ano? Si Sky? Oo, regaluhan ko siya. Ay, Paulma ta danay be. mga pilang kinaglan mo. Mga 2,000. Kanako, aw. Kabalo ko naman nga ti, siyempre makaon pa kami sa malahalon nga restaurant. And then, malagaw kami sa park. And then, malantaw kami sa sine. Saan na mo nabayran? Siya, tapos bulan. Sige. Ario, 2,000. Wow, sa bilog ko nga kabuhi. Subong ka lang mapahulam sa akong 2,000. Anong nagsulod sa ulo mo nga pahulmon mo ko 2,000 ba? Realize ko. Loy? Siyang. Nadula ba lang 2,000 ko, Loy? Hala, basi. Ay, oo. Hindi, nadula, Loy, ang ako na 2,000. Aralan na sa kwarto. Pagkatao, dala na karon sa kilid sa kwarto. Ha? Sa kilid sa bulsa ninyo. Do hindi ba ko kapati nga mapahulam siya akon si Permiloy ba? Amo na siya kabagit. Nagpahulam siya akon. Galay kay maribasyag naman. Pero sige lang isilan ko man na. Hindi ko yung magsunod si Iban nga way nagabayad siyang utang. Mahuya man ta kay Permiloy. Bisan do wala lang na siya huya, pero huya mo ko na siya. Kalahi man niya man. Nga ginalibah ko man niya si Permiloy man. Ay, malapit tala ako sa highway. Ari na ako. Ay, abaw. Kadamo sa mga salakyan. Diri lang ko sa higad magi. Kay makadto ko sa ila ni Sky. Sigurado. Ato naman to si Maripunay. Grabe itong mga upod, Dumduman mo itong gintiro nilang tigulang naglegad. Gindala gito blas 10% kin kuhaan sila armas kay ganban gali subong kay lapit na lang eleksyon. Grabe kaluoy sila Di tayo magsunod sila. Te, uy, dumi naglabay sa tubang ta. Sino naman? Pwede. Amo na siya tigulang kintiro ta nagligay adlaw. Uy, tuod? Oo mo na siya. Kalaway gali klase tigulang Kung na mo sinasundon ta. Tsamba diri kita sini makakwarta kay Boss Burno kag kay Boss Boy Tirador. Magkakwarta Kwarta na Sundon ta, sundon. Malapit na lang ako sa ilan ni Sky. Ay, abaw. Pamatsagan ko bala. Do kagina pa nga may nagasunod sa akon. Madulog ko. Do wala man. Kadamo man sa mga tao sa palibot, pero do wala man siya may nagasunod sa akon. Base, may mga dalaga lang nga nagalantaw sa akon, mga kabataan, ari pa ho. Mapadayon ko sa paglakat, Makadto ko sila ni Sky, Pabatyagan ko, dogin pahulam ko si ilyong 2,000 pero daw. Inakulbaan ko ako. Dukadabo ka na siya katabo sa mga tibatsidihan. Masip lakon malabuot siya sa mga kaaway to spihap. Ay, kabay pa hindi lang. Si ilyong dodasig mo na mong likaw. Kita mo, likawan niya gandin bala to. Wow, kung maigo si ilyong, tadi hindi man kay kanugod. Huwag pagadaan si ilyong ayuda subong. Hindi lang nanay Baila danay, daplis lang. Ay,
haw? Ay, oo, Lola Punay. Basi bala ang delivery naman ni haw? Oo. Ay, hala, basi manukot utang sa imo, Lola. Ay, ate, sige. Buksan kong portahan. Ari, buksan ko. Ay, hi, Miss Beautiful. Ay, abaw. Uy, Lolo Ilyong, ikaw? Ay, oo. Ay, marigwapa punay. Baw nagwapa ka na ginsubong. Mayong hapon lang na si mo ah. Uy, Mabasyar ko di sa apo mo nga gwapa man, aparyo mo ah. ay, grabe ba? Bolero ba? Ay, Grabe, no? Temprano pang tigulang pangaluyag. Hasta sa mundo wala gyapon nakagwa. Ay, kadugay, isang malama ba? Gani, ginagutom na ko diho. Way pangadaan budget si Boy Boss Tirador nga ginpadala di sa aton. Subuman si Boss Murnok. Bagit pa nga mo talaga, bagit. Gani. Ay, ambot. Si Jackie do hindi man gani nila mapatay. Aw bata, hindi nila masarangan. Ay, wala-wala ganyan si Puldo si Buyong ah. Aw, tigulang, pero di pa sila tigulang. Gani man. Mga wala-wala. Pero kita gini ang magadaog ya. Kita gini ang paghahatagan sa award ni Boss Boy Tirador. Ano tayo tigulang ka bagwa? Siyempre, lipungon tayo. Bantayan ta ah. Sino malampos? Ako ah. Kayang-kaya na ya. Aw, tigulang. Makanta. Oo way problema. Pulma ko nanay kwartabi kay mabakal ta to sang gamay ngilim no na. Nakakadlaw man ko sa imo, Lolo Ilyong ba? ay salamat kay napayuhom ko ikaw. Sa tuod lang gani tani. Gusto ko ikaw nga Nga, Lolo? nga ilagaw sa malahalon nga restaurant. Kag siyempre, malantaw kita sang sine. Ay, di mayo na nga plano, Lo. Pero mas mayo ni subong kay nga, nakatipid ko. Kamu ni Lula mo punay, napakaon ko pa. Di bla punay? Na, abaw, siyempre Kanami nga dan sa aton panyapon. Nagtigap gid si Lola Punay. ate oo, kabalo ka naman. Kalain pa matiyang sa tigap ni Lola Punay. Ngaw, Do baboy. amo ginais kay busog mo. Gani, Lo. Ay, baw. Oo, man. May pa siguro mapauli na ko. Grabe gid si Lola Punay, oh. Kadamo-damo abis ang kaon ya. Matyagan ko doon hadlok mo busan. Sige, mapauli na ko. Oo, kay gabi na, Lo. Sige uyatan kong gamot ni Sky. Baw, doon na unay siya haw. Guro ginakilig siya ay. Ay, ano ni man? Duway ko yung kabatsyag kilig kay Lolo Ilyong, haw? Ay, Pards, saan ka nagaling? Dito lang sa unada. Arano? Nagwa ng tigulang ko. Ano tigulang? Matod, sundon ta kundi sa makanto. Basi mapuli na. Ate sundon tayo. Sige, dali. Halin siyang una. Subong pa lang ko nakabatyag siyang subong sininga kalipay. Do pamatyagan ko. Do nagalutaw ako sa panganod. Hamakon mo, ni istorya ko sang malawig si Sky. Kanami lang Ari na, dalipong ng tigulang. Isa lang kahapnos ba? Ako pa. Sige,
Gululigan nyo. Hakwatan nyo nga duwa. Sige. Huwag kabugaan siniya. Padasiga pag inapagpadalagan sa salakyan mo. Matuod. Tasiga. Nakuha, tagi man tigulang, no? Gani man. Di laban-laban Tas tiguhon gani siya ni Boss Barnak, ma'am. Kag ni Boss Moderador eh. Malan gini siya. Bisan si Boss Maki, birahon na siya, bro. Ate mo gani. Tasiga pagpadalagan. Ayos. Sige. Ano man to si Lolo Ilyong man? Ngaway pa siya nakabalik as sa subong. Gabi na ni eh. Ginakulbaan ako, ho. Ano na tong natabo kay Lolo Ilyong man? Ari na ako sa ilabala ni Lolo Miloy. Ari ng dingding nila, ho. Manoktok ako. Sino na da? Ay, Lolo Miloy. Ay, si Jojo gali. Uy, ari ka ba gabi na di? Lo, ari di si Lolo Ilyong? Wala pa ka po si Ilyong. Ano? Oo. Diin siya luaw? Abi ko gani ya. Naglagaw to siya kay Sky kaya mo itong lisinsya kina sakon. Sa ila ni Manang Sky? Oo. May pa siguro katuan ko to ay. Oh, mayo gid. Sige, text mo lang ko ron kung ano to. Gabitan mo lang ko sa talks mo ha. Ate, lo. Ginakulbaan ako kay gabi na eh. Ay siya, nangagawa alas 11 na ho. Para nagladay-laday ka pa imo. Abi loy, update na lang to si Jojo. Update siya. Gaya kami na kwarta kay bagapik mo sigwa. Basigalo, malapit na lang kita sa ila ni Skyo. Ito kanto si Ilyong, yaman. Ambot gani ah. Gabi na di, tigulang na siya. Maayo lang gani ilo kay ginupdan mo ko. Kung tani, mauyat na lang ko sa baston ko pakadto diri. Ay, hindi, budlay di. O, nabot na siya po. Gani. Hindi. Ano lo? May nakita ka? Do chinilas ba ni Ilyong ang sasabihin ha? Ha? Ano lo? Abe? Ba? Hindi. Abi lo, makeup bisakon? Ariyo, oh. Ay, oo. Kay Lolo Ilyong ni. Chinilas Bitas pa ni ho. Ilyong. Oo. Kunda mo, diin si Ilyong? Maayo gid kay nakuha ninyong tigulang nga ina. Nakuha naman siya, boss. Hari na, boss. Ibutang ninyo ina sa salog. Boss. Kabaho Oo, butang. Bugat, boss, bugat. Oh, kanami na gid si Paon ng tigulang nga ini. Ari ay kay si Paon ko ikaw. Na. Lipong ba na, boss? Dugangan lipong eh. Ari pa kitay. Na. Tapos ki, boss. Lolo Miloy, ari na kita sa balay nila ni Skyo kag ni Lula Punay. Basi tulog na ni sila? Posible kay kapila. O kay nuragok na gani mga tunto. Gani? Sino nang katunog ragok naman? Ambot? Basi si Lula Punay? Ay, may pa siguro manoktok ta. Gabi na diya, tulog na ni sila. Oo, tulog na diya. O matuod. Ikon ikuan mo na sila puhangon. Kadaw, da sa guaaw. Uy, hindi. Sino na dang tao, da man? Ay, kami ni Sky. Miga Sky, kami ini ni Lolo Miloy. Ano daning kinahanglan nyo? Oo, kami ni. Gabi na ni. Ari pa ka mo, de? Babagkot kami tadi ko si Ilyong din. Ay, hala. Kagina pa to siya pala nakapauli. Tapos kita. Anong butilingon, Lolo Miloy? Basi kon may natabo kay Pre Ilyong? Ano?
Lo, Kabudlay sa sitwasyon daw. anong mayo ta siningimuon man? Mayo pa siguro, Jo. Total gabi na ni Subong. Iduluog kan lang na ako na rin sa inyo balay. Pwede man, Lo. Tapos ako lang bala mangita kay Ilyong. Ate, sige. Kaya kung mag-upod na karoon nga duwa, ihawan kita karoon. Gani man, Lo. Kabalo ka naman, blind ko yung daan. O, idulog na Basi lang. ko nabudlayan kapag sa hakon. Oo. Sige. Hindi ka magkabala ka kay... Uy, Maayong gabi, Parimiloy. uy. Di ka makanto, Chay. Baw, kung makatsay ka sa akon nga, tigulang kapag gani sa akon. Mayong gabi, Chay. Jo, mayong gabi sa imo. Hindi. Gabi na di ka nagalagaw ka pa. Hey, Parimiloy, may sugid ako sa imo. Bah, ano dyan? Ano na, Chay? Si Pari Ilyong, may nagdala sa iya nga salakyan. Nakita ko ginagin karga siya sa salakyan nga blue. Siling ko gidaw. Oo. Lo, ate, sige. Mapauli na ako. Idulong na lang ako, Lo. Sige, mayong gabi lang na sa inyo, Salamat kita sa informasyon, Chay. Oo. Parimiloy, pulmon mo kung anay bugas-buwas, ha? Siling ko gidaw. Siling ko nga may matabo. Bukid na balay kung nagidag tigula ga indagid di siya magpasayang-sayang. Nagpasayang-sayang gid. Pero, sige lang. Makabay pa hindi ko lang mabdan si Ilyong nga patay na. Makabay pa. Usto na. Ang iyagal isilpon, may auto-answer ato. May langani kasi pagkitay na mo nagligan, ginsit ko ato saon. May siguro. Total naka-vibrate man tong cellphone ni Ilyong. Kung may manawag siya, hindi mag-ring. So di modo tawagan ko parang batian kung kakatabo sa pinakalinya. Tapos pagkatapos ko sa tawagan, lantahon ko sa GPS kung di na yun. Karon mapunto ko na ni, mapungko ko na ni Blau. Aragoy. Nakasakit sa ako nga tiil. Ay, budlay ko tigulang ka na sa Ilyong. Pabudlayan niya ko, libriho niya kikos, di ko makitaan ko siya mo. Ari, tawagan kong cellphone Ilyong para mabatian kong kakatabo sa pinakalinya. Ari na. Diyos ko, hindi. Nakuha ito nila sa Ilyong. Ginakastigo nilang ako na bigo. O hindi. Kinanglan. May balaan ko kundi nga lugar ini para ma-rescue ko sa Ilyong. Mao Diyos ko, basi ko pagabot ko to sa lugar. Why na si Ilyong sa ginawa? Kadlag ko ka na sa mga tinahon ni Bornok. Galing kang problema to. Sige lang, kito hindi mo ito sila kabalo magkastigo. Hindi mo tulag rin mapatay. Bukabay pa hindi mapatay si Ilyong. Indiyahan ko ini. Nahukaw gid ni Lolo Miloy ang tulog ko. Hindi na ako makatulog liwat. Dugi na paminsar ko kun di na si Lolo Ilyong. Hala, ano yan ang natabo kay Lolo Ilyong man? Naaway siya kung na makapauli sa ila. Hala, kabay pa nga wala lang sa malaing nga natabo kay Lolo Ilyong. Kabay pa. Ari na, boss. Nakabugtaw ng tigulang. Ano? Maayo kay nakabugtaw ng tigulang ngayon eh. Abaw, gauriod siya sa kasakit, ho? Maayo kay nakabugtaw ka na, tigulang. Bornok, ikaw. Ohay, nga daw mahibi ka na, haw? Tuisog ka man? Bornok, gingapos ninyo ako. Tapos ka pala nakit ang lawas ko. Siyempre, kay ginkastigo, takakagina, pariyo balasin niyo, ho? Boss, grabe ka ba?
Gauriwan man ang tigulang sa sipa mo ba? Isa pa lang na. Gusto mo pa tigulang? May mga luluban ka mo. Paluoy ka mo sa agon. Bisan sa katigulagon ko na lang. Ahay, naghibi si Lolo ho. Ay, Ang tigil ko. oh, ngaway ko pa man ikaw ginsipa kagin sumbag. Naghibi ka na. Bers, ginkagat sang ilaga ang tiilya oh. Ay, tuod ho. Ginkagat sang ilaga ang tigulang oh. Ay, agoy. Ayawan man kit-kit ang ilaga ba? Ah. Ahay, kaluoy man. Kadamo gali sang ilaga sa balay nga ini. Daan na bibas mong. Ti, damo na ilaga. Buhay na lang ninyo ako. Paluoy ka mo sa agon. Ano? Maluoy? Nalipat na bala kamo sa ginhimo ninyo sa akon? Kag sa mga tinao ko? Ang pagbalabag ninyo sa paglugos ko sa babae nga to, kag pagpangawat sa ilang balay. Oh, kadako sang sala ninyo sa akon. Maluoy ka. Oh, maluoy gali ah. Amo na ya, boss. Ari ang pinakabasko ko nga sipay. Wow! May nagapanuktok. Alauna, 45 pala ni gani sang kagahon. Dugadali ng kapanuktok ka. Kaya diri pa sa kwarto ko. Sino'y naman? Aga pa kayo. Ba, Lolo Miloy, buksan kong portahan. Ba, Lolo Miloy, anong kinahanglan mo? Paulama ko na sa Bluetooth speaker. Ano? Grabe, ginbuka mo, gid ko. Kaya-importante ini. Ano? Ano importante? Hindi naman ka katulog ni Lola Basya? Hindi. Ano man? Si Iliw na dula. Ano? Oh, Di ano nung Bluetooth speaker? patukaron ko. Straight ahead. Suno sa GPS. Sa GPS ang cellphone ko. Subayon ko lang ini dalan. O kadamo ido, di ba? Ay, Diyos ko. Ay, Ilyong, nano ka man imo-iman. Turn left. Sa wala ko no, sa wala. Malisyo ako sa wala. Ya. Ay, doon ka budlay sa GPS ko Hindi. Ang ido kag ina nga tingog do manok subong. Doon manok naman do ido. Turn right. Sa tuo ko no. Hindi. Ang mga lain-lain nga sapat do hindi ko masili ko manok kung ido. Straight ahead. Madritso ako. Alin ako. Bawa. Siling mo abi ko na abi do mga bantahiro gid nga mga tao. Pero nakatulog. Damo di mo ning sistema sa mga obreros jo. Gatulog. Are, lampusan ko sa tangkugo para hindi matulugan na gisang madayon. Are ay. Hay! Hindi. Nagtalamsik panglawas sa animal yan. Babaho. Arin ako sulod. Pagitaon ko si... Hindi! May ido ko na ko. Huwag ko sa bulsa ko. Di bakal ko kayo nakakitsaron. Kagitsa ko sa ido. Isa ko sa ido. Hindi! Kingkaon sing dalok-dalok ka idong chicharon sa pagkadalok-dalok ka ido. Madali-dali ako. Masulod ako nito. Ubusa ng chicharon. Dalok-dalok ka ido.
Agay, kasakit sa kalawasan ko. Nabali ang mga katulanan ko. Paano ni Bad? Batunon pa ko ay hanis kay kung mabuhi pa ko. Hoy, tigulang! Naano ka? Bes, siguro, ginapaminsarya ang dalaga ang ginapangaluyagan niya. Uy, tuod? Sino nga dalaga ina? Ha? Dito balabos sa ilan ni Chay Punay? Sino ganing ngalan sito? Si Spy. Spy. Ano nga spy? Ha? Spy? Dungalan man na sang ido ni nung Romeng? Boss, Sky ang ngalan santo. Guwapa? O boss? Da mga sobra 20 pa lang siguro ang edad. Tumayo na haw. Ambisyoso nga klase sang tigulang. Mahilig pa sa dalaga. Kamo! Boss! Yes. Boss! Kantuin ninyo ang balay ni Punay. Kantuin ninyo ang dalagang ato. Huwaan ninyo. Kay aton kamasaan sa atubang sang tigulang nga ini. Diyos ko, hindi. Maluoy ka mo. Ako na lang ang haliti ninyo. Hindi lang si Sky. Ahay! Grabe nga pagpalangga ba? Ilyong! Dali! Magupot ka sa hakon. Makato kita sa simbahan. Mamati kita sa maayong balita. Ilyong! Hindi na paghulatang na ara ka sa kabudlayan. O kung ara ka sa problema, kag magpalapit sa iya. Subong ang panahon. Magpalapit kita sa aton Ginoo, Ilyong. Dali! Magupod ka sa akon. Sa di inatubra sa ilyong nagkantuban, wala man din siya. Puro naman na diya mga kaiduan. Mga tao di. Hindi. Kuwaon tagay ko na si Luto ko ngalan si Toman. Sky ito ko na. Abaw, Sky, bow. Delikado kumatilawan ta todo ara lang tas langit ni bro. Uy, Sky nga daan. Delikado ini. Mayo sini. Magkanto sila. Unahan ta si Bus Burlo ka. Sila kay Sky sa... Birakon ta nga daan ng babae nga doon Sa balay ni Punay. Hindi may mo ini. Kailan makita ko si Ilyong. Hindi. Nagapagwa sila. Manago ako sa kilid. Gamay ka. Uy, kamati ka masayo. Hindi. Ano to man? Yung pinamatian ko Kasi bitaw di boss. Hindi. Basi no? Kami pagkaitin lang ko di lang madalupang dan. Basi bitaw di blaw. May hipos lang ko di. Daw kalinuman. Wala tao. Magwa ta di. May ngagaw kita. Dali, boss. Atutos na. Sino pa si Ilyong ba na? Sino si Ilyong? Kabudlay pa rin taon si Ilyong. Ba? Hindi. Anong tama na, ha? Si Ilyong? Hindi. Hindi ko lang sagot. Masinggit ko tani. Nakabalos na gin man ako sa inyo. Tutay lang ko Kulang masinggit. na lang si Miloy. Kastiguan ko. Ugaling. Pakuha ko na lang na siya sa sunod. I-plaster ko ang Bluetooth speaker ko di. Ang tulad digtiyon. Hindi din yung pagkuha si Sky. Kabay pa nga magwa lang sila. Kabay pa nga makulbaan sila sa imuon ko. Kamasain. Kabay pa. Nga hindi ako mapaslawan kag makuha kang tigulang hindi. Ilyong, anto sa lang na ito. Anto sa. Kay kuhaon ko ikaw na. Huwag sakit pa na si Ilyong. Mga tuntog sila. Damado lang karon. Malagyo man ka mo di gapon. Are, karon na. Pandaron kong doon speaker. Karon na. Ay, klog Ilyong. Kabas ko gising tuntog ang Bluetooth. Ikaw ba ka tirin? Tadi gidinayan. Hindi mo inayan eh. Sige lang. Karon na. I-play ko na akon nga ginpanggamit ng mga sound effects. Ari na.
Grabe ka agawon, ano? Pero duway ko yung nakabatsyang tuyo, ya. Dasigod na niya. Kinanglan, makadtuan ato ng balay sang babaeng ato. Dito na yun, aw. Ha? Dito na yun. Hindi. Siya dito gani man. Animal ka. Huwag ka na mangkot kay Pusburnok. Wala, nalipad ko. Tapos, layo na tadaan mo. Hindi. Isa lang dapat tayo moon. Ano na? Balik ta. Hindi, animal ka sa pagkalayo-layo sa ganali na mabalik pa. Mabalik ta. Mapakastigo ta kay Boss Burnok. May problema kapag hinadaan to. Anong problema? Ginbilin mo sa lakyan tuntok. Ano Burnok ang plano mo sa akon? Ang plano ko, nakuhaon man si Miloy kag dalon dire. Kag dungan ka mo kastigohon, samtang ginakamasaan ko ang naluyagan mo. Hindi man, maluoy ka sa akon. Ba, ano ato? Ba, nalipay ka nga tigulang ka, ha? Boss! Patrol car, boss! Do patrol car! Ano nga daw patrol car? Oo, do patrol car gid, boss! Hindi. Anong imoon ta ni boss? Grabe nga patrol car, boss! Kauntat-untat! Naganda na akong instrument. Daw tao, pero sige lang. Bisan ko kaso basta instrument. Karon, mahambal na ako. Animal, nasundan kita dire? Oh, boss! Nasundan kita! Oh, hindi. Paano natultulan nila nga ari diri si Lolo Ilyong? Salamat. May makaluwas na sa akon. Ano makaluwas? Tanan ka mo, gara dira sa sunod sa balay. Bagwa ka mo kag ipataas ang inyong mga kabot. Oh, hindi. Ano ina? Dong tingog sang pulis? Dong ginapangilala ko? Boss! Malagyo kita dire! Hindi. Panibuta na damon ka mo. Hindi! Ginalibutan ako nung kita, boss! Hindi. Malagyo kita dire, boss. Bumatawad, boss! Malagyo, boss. Malagyo kita dire. Malagyo ta! Malagyo ka. Mga talawit ka mo. Mga talawit. Hindi. Ala, nagbukas ang portahan. Hindi. Miloy, ikaw. Diyos ko. Ang lawas mo. Salamat, Ang lawas mo hindi mapuslan. Hindi. Dapat paun ko din ako. Bayo ko nagilinis lang. Butungan ko di kwa. Butungon ko. Butungon. Pero gapos ka. Butungon ka. May gapos ka gali. Paun na gapos mo. Aring gunting. Agay, nagunting mo pa nito. Salamat ka, kiluwas mo ako. Tindog na. Hindi ko katindog. Tibunga ko, Miloy. Pre. Paano sa karugali hindi ko hindi ka tindog? Hala, paano naman? Talagang boss. Hindi, harap pa siya sa gwa. Harap pa sila sa gwa. Hindi ka karugalin. Doon naguntat ang patrol karaw. Ay, di. Hindi, paano naman? Ara, nagunin ang imo nga patrol car nga daw tawong tingog. Nasigo na ko ni. Basi mahadakpan kita blaw. Bong mapriso naman taliwat. Gani, may ganban pa nga daan subong. Ang mga armas ninyo din. Ano? boss? Oo. Hindi. Nakablokid ko. Dasigan ninyo. Dasig. Sige, boss! Sige, Animal. Diyan na pa. Kundo na ka mo. Kundo. yeah, boss! May salakyan man gali kita. Nga nagdalagan kita aton diha. Hindi!